Maayong gabi gikan dinhi ug maayong adlaw kaninyo. Kung asa man kamo nga makakita niini nga video, kanina usab si Pastor John nagaingon nga ang Ginoo maayo sa tanang panahon. 2021 na kita. Dalaygon ang Ginoong Dios sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Daghan mga pagsulay, pandemya nga atong nagian sa 2020. Naay uban nga walag kinabuhi, na walag mahal silang kinabuhi. Matag usa ka nato nagtago sa mga panimalay tungod sa quarantine, daghang mga panghitabo. Ug karon 2021 na, padayon kita sa kinabuhi kay kita dunay plano ang Dios kanato ug ang Ginoo kanunay nagagiya kanato. Mga kaigsuonan, nagapasalamat ako nga ikaw nakatanaw sa akong mga video dinhi sa Bisaya na ako nga sharing dinhi sa YouTube channel. Hinaot ko nga padayon ka nga panalanginan sa Ginoo. At ang isgutan kining bag-ong kinabuhi kay nagasugod ng Pukitas 2021. Asagid ka kita makakuha og bag-ong kinabuhi. Sahay na ating mga pangandumingon nga, o karon nga tuiga, gusto ko mag-workout na ko, mag-build ko og muscles, kinahanglan nga healthy ko, strong ko, kaya maka-fight ko sa coronavirus. O mulayo na ko sa akong mga bisyo, di na ako mag-inom, di na ako magsigarilyo, o daghang kang mga commitment nga gusto nimong buhaton nga para nga makakita o makasugod ka. O gusto ka mag-discovery og maayong mga learnings sa pag-eskwela o sa mga butang nga gusto nimo sa imong kinabuhi. Maigsuon, basta mga positibo, basta mga maayong butang, ikalipay ka na sa Dios nga imong buhaton. Pero katong mga butang gusto nimong biyaan na dili nimo mabuhat, pangayo tagtabang sa Dios, asa man kita. Unsaon man nato nga ato kanang mabiyaan, asa man kita mo kunik, asa man kita mo duol. Karon atong basahon ang pulong sa Ginoo ato makita dinhi sa ikaduhang Korinto sa Biblia. Naka Biblia sa imong cellphone o Bible app, download nimo, anhi lang din ibasahan ay mga version ay mga Bisaya. Karon atong basahon kini ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 7 or 2 Corinthians chapter 5 verse 7. I will read it in English. Anyone who is joined to Christ is a new being. The old is gone, the new has come. Okay? Atong basahon sa Bisaya. Kay bisan kinsa nga nahiusa kay Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan ni agina ug ang bag-o ni abot na. Dalaygon ka o Dios sa mga pulong, lamdagi, iwagi kami, ug tudluy kami Ginoo aron mong amo kining masabtan. Pasayloa kami sa mga sala. Amen. Mga kaigsunan, nakabalo kita sa balita nga usa ka gwapa, 23 years old, flight attendant, Christine Dasira. Namatay atong niagong New Year o ginaingon nga sobra sa mga barkada niya, nga mga friend nga bayot, o naay mga kauban dito, naay mga video ni gawas. Makita nimo nga naay mga panghitabo nga kalit, na sa mga pasa, di nimo makuha niya. Ang problema kay pagkamatay niya gipaimbalsamar dayon. So daghang mga lapses na ay mga pangutana kung unsa gyud ang kamatuoran nga nahitabo. Gi-rape ba siya o unsa pa nahitabo? Pan makasigurado ta nga nakita niyo sa mga video nga mura siya nga sabog, no? Mura siya nasa gigamit nga nahimo kay siya nga rock, panato rock and roll to the world. Say mo na ato makita sa mga kinabuhi. Sahay gusto ta nga happy ta. But the thing is, she lost her life. She end up sa kasakit. Condolences sa mga nahitabuan po niya. Ug imo pong tanawon diri sa Amerika, ang Capitol diri sa United States. Ang mga mob na nagrally kay aron nga ang presente nga president si President Trump na siya gihapon dili madawat sa uban si Biden nga daog kagubot kayo kay dunay mga accusation sa pagpanglimbong sa election nga pati daw mga patay naka-vote. Wala kabalo kung unsa gid nga nahitabo. Apan
gubot kayo ang kalibutan. Plus naa pa gyud ang pandemic, coronavirus. Karon lang dinhi sa United States niabot na og 22 million ka mga Americans ang naepektuhan sa virus ug ni sobra na almost 400,000 na paduol na sa 400,000 ang mga namatay. Mostly mga tigulang nga mga naa sa nursing home. E dire man sa Amerika ang mga tigulang mga naa sa nursing home, dili kauban silang pamilya. Kay mostly sa mga tao dire busy kaayo sa trabaho. Mahal ang tax, mahal kinabuhi na pagpanginabuhi diri, mahal gyud tanan, no? So di ka pwede nga way sakyanan, kinahanglan mo trabaho ka ug naa kay trabaho, kinahanglan pod nga ayuhon nimo ang imong pagtrabaho kay malate lang ka, mamaynusan ka, ma-fire ka, dali kay ka ma-fire. Daghang mga jealousy sa trabaho. Usahay po diha tong mga kinabuhi man ta asa ka taan ni mangita. Aka ta kakitag bag-o nga panglantaw diha sa kinabuhi. Unsaon man ako nga makaangkon ko gabag-uhan. Daghang kita naa kita sa mga kapitos nangandoy ta nga mohunong ni when it will end. Hanggang kailan ito titigil? Hanggang kailan ang paghihirap? Kanus-aman ang mga pag-antos. Makaigsunan, ining 2021, atong dumduman nga walay lain nga makapabag-os kinabuhi sa tao sama sa gisulti sa pulong ni Apostol Pablo. Anyone who joined to Christ is a new being. Kay bisan kinsa nga nahiusa kay Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang solusyon para nga mabiyaan nato ang mga binuhatang dili maayo. Malikay ta sa mga buhat nga dili maayo. Gusto ta nga mosubay sa matarong nga dalan nga gitudlo sa Ginoo nato. Aron nga kita malikay sa mga bisyo, malikay sa mga droga, malikay sa mga buhat nga dili maayo, mabiyaan nato ang mga inom o pamatasan nato sa mubias na pamalikas, sa mga pagpanunglo, sa mga pagkatismusa o tismuso, sa mga pagkalimbungan nato o uban pa nga mabutang. Nagpaila ka na sa sala nga nagapuyo sa itong kinabuhi. Kinasayod man kita nga kitang tanan nakasala o nahilayo sa Diyos. Natay mga matarong nga butang nga gustong buhaton, pero di nato mabuhat. Why I want to do this, pero di nato mabuhat. Kay mga igsoon, ang solusyon lamang sa bag-o nga kinabuhi, bisan magbag-o man ang tuig, yung kao ako kadawat og regalo, nag-uol kay ka, kana mga butang ra na, mahanaw ra na. Apan dinhi, kung makita nimo si Kristo, mahimo nimo siyang Dios sa imong kinabuhi, dawaton nimo siya nga Ginoo, alagaron nimo siya, ibutang nimo ang imong pagtuo kaniya, mahiusa ka kaniya, mahimo kang bag-ong binuhat. Mao kanay bag-ong kinabuhi. Mao kanay bag-o nga pagsugod sa bag-ong kinabuhi. Ako usab sa una niagi sa mga butang ug karon naa po koy daghang mga butang nga gusto na gi-overcome nako. Apan dili na ako makaya kung ako lang. Sa mingon ng tao magbag-o na gid ko, biya na gid ko ani pagkasumada ni balik ra gihapon. Kay ngano man dili kaya nato ang grasya sa Dios, ang kaluoy ni Kristo, ang kamatayo ni Kristo sa cross, ang muhugas ang iyang dugo dito sa cross, mo'y muhugas, muwagtang sa atong mga sala. Sa dihang muduol kita, musurrender kita, muila kita ni Kristo, mahimo kitang bag-ong binuhat. If anyone be in Christ, united with Christ, he or she is a new creation. Mahimong bag-ong binuhat. Ug ang tanan nga mga kaagi, mga binuhatang dili maayo, ang mga paglaglaag, ang mga bisyo diha sa ngalan ni Hesukristo, kato ang Ginoong Hesukristo, mahinay-hinay nato nagbiya. Makaangkon kita og bag-o nga kinabuhi, brand new nga kinabuhi, dili kining atong makita sa gawas. Kundili kanang sulod sa atong kasing-kasing mga igsuon kaninyo, mao kanay mabag-o. There is a change in your being, in your heart, a transformation. Bitaw kanang kanabitang kukun o kanang makita nato kanang butterfly, kanang libangbang mulupad, diba sa kuana na ulod pa man na siya. So sa diha nga mugrow na siya,
mabag-o na siya sama na atong pagkabago. Dili ka na ma-explain sa tawhunong pag-explain, bisan scientist, doctor, nurses, o mga researcher. Ang Diyos lamang o ang balaang Espiritu, mauy makatudlo ka nato. Ang ato lang, isurrender nato ang atong kinabuhi ni Kristo. Nining 2021, nangita ka magbag-ong kinabuhi, pangitaa si Kristo kaysa ubos nga mga verses ko atong basahon. Verse 18, gibuhat sa Diyos kining tanan, ug siya usab ang nagsulti kanato. Kaniadto kaniya pinaagi kang Kristo, gihatagan kita niya og buluhaton sa pasig-uli, to get back, pasig-uli sa uban ngadto kaniya. Verse 19, maoy among mensahe nga ang Diyos pinaagi kang Kristo, nagpasig-uli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Diyos wala mag-isip sa ilang mga sala, o giatagan kami niyag mensahe, unsaon niya pagpasig-uli ngadto kaniya. Ang pagpasig-uli, nakita nalayo sa Diyos. Nalayo kita sa kabubuton o sa plano, sa will sa Ginoo. Ni gusto kitang musubay sa to ang kaugalingon nga plano. Di nato i-connect sa Ginoo. Nakasala kita sa Ginoo, sa atong nahuna, sa atong sulti, sa atong mga nabuhat. Mo-admit kita na, kay kita mang tanan. Wala may perfecto. Pastor ka man, pari ka man, o kinsa ka man. Kinahanglan nato ang grasya sa Diyos. We need completely nga makig-uli sa Ginoo. Ug makaangkon ka na nga bag-o nga kinabuhi, bag-o nga tuig, o bag-o nga panglantaw, diha lamang sa atong pakig-usa sa Ginoo. Kung maabot kita ni Kristo, daghang kayong mga tao kaniadto, mga murderer sila, mga prostitute sila, mga nahimo silang drug users, apan sa dihang gisurrender nila ang ilang kinabuhi sa Ginoo, nakaangkon sila bag-ong kinabuhi. Kung nagiingon nga habang may buhay, may bukas pa. Samtang naapatay kinabuhi, naapatay panahon nga makabag-o, basta iduol nato sa Ginoong Hesukristo ang tanan. Siya lamang, wala na ilain pa na akong nakita sa akong edad, no, sa akong kinabuhi, sa akong pagbasa, sa pagtuon, studies, kwarta o na, wagi ko ilaing nakita nga makabag-o sa kinabuhi sa tao completely, kundili ang Ginoong Hesukristo lamang. Nasulti na ako kay ako pong na-experience. Ug dili lamang na ako na-experience, millions of Christians o mga tao nga tinuod nga ni-connect, na surrender nila ang ilang kinabuhi, nakaingon gid sila nga dili day kwarta mo ay complete nga atong kalipay, dili gid ay ang sex o ang kaminyoon o unsa pa mga butang ining kalibutan, nahimo lamang mga dayan-dayan apan si Kristo gayud ang completeness. If you look for a real change, a newborn transformation in life sa bag-ong kinabuhi ining 2021, pangitaa si Kristo. I-search ang Biblia, basaha ang Book of John o libro ni Juan o basaha ang Matthew, makita ni Budiha. Anything isadihi, pag-ampo, pakigsulti sa Ginoo. Simple lang kayo, isulti lang sa Ginoo ang nasa mong kasing-kasing. I'm sure you can find that change sa Ginoo. Wala na ilaing makis kanang mga batasan nato nga lain, kana atong pagkadaluan, kahinawayon, ato ang pagkabisyoso, ato ang mga i-surrender nato sa cross ni Kristo, nga ipakamatyan na sa cross, ningon siya, nahumana na, it is finished. Itapos na niya, tanan nato mga kalapasan o sala, nga atong iduol ni Kristo sa iyang grasya, doon na gayoy solution. Solution sa korupsyon, solution sa uban pa nga mga kahadlukan nato, bisan kahadlok sa kamatayon, ang Ginoong Hesukristo mo'y makatambal, makatabang, o labi na, kinabuhing walay katapusan, maangko na to kay Hesukristo. Giingon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Gihatag niya ang bugtong anak nga si Hesukristo, na bisan kinsa katong mutuo, mudawat ni Kristo Hesus, makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Nos dili lamang nining kinabuhi sa kalibutan, kun dili usab dito sa langit, makaangkon kita kinabuhing walay katapusan. Magaampo kita. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Among gitugyan ang among kinabuhi nga kami makaangkon og bag-ong kinabuhi.
bag-ong pagsalig nini mga tuig. Salamat sa mga nakatanaw kanimo pasidungog sa ngalan ni Kristo. Amen. Salamat og amping kanunay. Bye-bye.